citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usa patay, tulo angol sa managlahing adlaw sa disgrasya sa North Cotabato nga miyembro sa pamilya. Kawatan nga armado og kutsilyo, misulod sa compound sa balay, nakuhaan og video sa CCTV. Sa detalye sa atong mga balita, usa ang patay, tulo ang angol sa managlahing insidente sa bangga sa motorsiklo sa North Cotabato kagahapon ug niadtong Sabado. Unang nadisgrasya ang mag-amigo nga gikan nga ligo sa usa ka resort ug pag-uli niini sa ilang balay sakay sa motorsiklo, nabangga kini sa punuan sa kahoy. Patay ang usa niini ug ang usa nadala sa hospital. Kagahapon, diyang hatda na unta og pagkaon sa amahan ug igsuong babay ang pasyente sa ospital. Na disgrasya na sab kini human mabanggaan ang multicab. Ani ang report ni Marvin Revilla. Nagkadaayang disgrasya nga namigit sa tulo ka miyembro sa usa ka pamilya ang naitabo dinhi sa akong probinsya niadtong milabayng Sabado ug Domingo. Niadtong adlawng Sabado, Agosto 6, 2022, nadisgrasya ang duha ka mga batan-on sa barangay Binay, Magpet, Cotabato. Human kini nangaligo sa usa ka hot spring resort sa barangay Noa, Magpet, Cotabato. Gila ang namatay nga biktima nga si Shame James Ibot kun Jimboy, samtang iyang kauban ni Simon Henelza Jr. nadala pa sa ospital. Matod sa igagaw sa biktima, pauli na unta kini sa ilang panimalay ang duha ka mga biktima apan aksidente kining nabangga sa punuan sa kahoy. Daling gidala sa ospital ang duha ka biktima apan tungod sa kusog sa impact sa pagkabangga sa punuan sa kahoy. Patay ang angkas niini nga si alias Jimboy apan ang driver niini nga si alias Monmon ana pa sa intensive care unit kun ICU. Katong niuli na sila duha sa iyahang kauban nga amigo nga maoy driver. Nakabangga sila sa usa ka kahoy unya ako ang pinsan ang nagrabian ato nga time. So nadala sa ospital ako ang pinsan pero namatay siya. It's because na ay internal bleeding sa maong panghitabo. Apan, kagahapon, adlawng Domingo, Agosto 7, na-disgrasya na usab ang amahan ni Simon Henelza Jr. nga si Simon Henelza Sr. ug ang iyang igsuon nga babae samtang padulong kini nga maghatod og pagkaon sa iyang anak sa ospital. Nagbiyahe ang amahan ug anak gikan sa lungsod sa Magpet paingon sa Kidapawan City. Apan pag-abot niini sa barangay Mateo, nabangga kini sa usa ka multicab nga iyang kasugat. Matod sa pagsaysay sa nakakita sa insidente, nga nisinyas na ang multicab nga muliko kini sa walang abahin sa linya. Apan tungod sa kusog sa dagan sa motorsiklo, nagkabangga ang duha ka mga sakyanan. Tungod sa disgrasya, si Simon Sr. nakaangkon og samad sa ulo ug bali ang gusok niini og tiil. Samtang ang iyang anak nga babae na angol usab. Sa pagkakaron, gikatakdang operahan sila si Simon Sr. ug Simon Jr. Samtang ang anak nga babae padayon pang gitambalan sa ospital. Tungod sa sunod-sunod nga disgrasya, nangayo og tabang ang pamilya Henelza kay sulod sa duha ka adlaw, mikabat na sa 100,000 pesos ang ilang bayronon sa pribadong ospital. Hinungdan nga mibalhin kini sa ospital sa gobyerno, ang North Cotabato Provincial Hospital. Nga sayran, nga sa duha ka disgrasya, wala nagsuot og helmet ang mga biktima. Dugay nang nanawagan ang Land Transportation Office sa mga nag-iya og motor nga perming magsuot og helmet sa ilang pagbiyahe. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Gisulod og kawatan nga armado og kutsilyo ang usa ka balay sa usa ka high-end subdivision sa Davao City. Ang kawatan naniid pa sa palibot ayha misaka sa pader nga nakuhaan og video sa CCTV. Napakyas ang kawatan kay miusig ang iro og nakalak ang pultahan og bintana sa balay. Ani ang report. Naalarma na ang Homeowners Association sa usa ka exclusive subdivision sa Davao City. Kay dili lang kausa,
Kaduha, kundili, dagang higayon na nga nasudlan sila og kawatan. Ang nakapait kay naagay matangag, hilabi na ang alahas. Ning bag-o lang, na dokumento pinaagi sa CCTV ang pagsulod sa kawatan sa compound sa usa ka balay sa high-end subdivision ning syudad. Sa usa ka kamera sa CCTV, naapa sa gawa sa kalsada ang kawatan nga nakasuot og blue nga t-shirt, na sling bag, apan nakatabon ang naong nga naka-shorts nga naglakaw og daw naniid. Dihang nakakita og pwesto ang lalaki kung hain siya moagi, nakuhaan gihapon kini og video sa CCTV. Ning higayuna, sa ngit-ngit nga bahin sa balay siya miagi, pinaagi sa pagkatkat sa pader aron makasulod. Taod-taod pa nga nagpuyo ang lalaki nga daw naniid ug napabay nagmata sa tagbalay. Dihang nakahunat na og kurso, unang girumbo niini ang bintana nga daw gisusi kung wala ba kini malak. Sunod nga giadtuan ang laing pultahan. Apan wala makatraka kay miusig ang iro. Apan makita ang bitbit sa lalaki nga usa ka kutsilyo. Sa laing anggulo sa video sa CCTV, girumbo niini ang main door sa balay. Apan pakyas kay nakalak gihapon. Dinhi na mikatkat ang lalaki sa gidisenyong kabilya aron mo padulong sa second floor, pero naglisod kini. Nasayran nga nakakawat na di ay ang suspect sa laing balay ug ang kutsilyo nga iyang gidala kinawat usab sa laing balay nga una niyang nasulod. Subay sa impormasyon, nakatangag na og alahas sa laing balay ang kawatan. Tungod kay napakya siya sa iyang misyon ni ining balay di nakuhaan siya og video, nagmalampuson di ay kini sa laing balay nga iyang gikawatan diin gibilin pa niya ang kutsilyo. Nakahuna-una na karon ang homeowners sa usa ka high-end subdivision nga sila na lang ang magtinabangay aron dili kaporma ang mga kawatan. Sa miaging semana, nagmando na si Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte sa kapulisan sa Davao nga aksyonan ang nagkataas nga kaso sa kawat sa syudad. Posibleng dili madayon karong tuiga ang gibaniog nga barangay ug SK elections ug isibog kini sa sunod tuig nga maoy gihisgutan sa Kongreso. Ani ang report. Posible sa Disyembre 5 na tuig 2023, himuon ang barangay ug Sangguniang Kabataan elections. Mao kini ang gisaysay ni House Deputy Speaker ug Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab kaganiha. Sa akong pagkikinabi sa kongresista, mao kini ang iyang gibutyag. Dagana ang mga kongresista o mga senador nga nagpasa o postponement para sa eleksyon. Matod ni Congressman Ungab, natunga ang opinyon sa membro sa Kongreso kabahin sa issue. Although I was trying to get the feeling, medyo divided, no? Kaya ang uban congressman gusto nila ipadayon, ang uban gusto i-postpone. So most likely mag-meeting ang mga partido o mag-meeting po ang sa kung naay ma-schedule nga lidak, possible i-take up na. Si Ungab nga usa ka banker ug ekonomista nagbutyag nga gikinahanglang mabalanse ang pinansyal nga sitwasyon sa nasud tungod kay naglisod pa ang atong panahon. Mas maayo po siguro ma-postpone because of the high prices karon, tagas kayong presyo. Unya og kung manggawas ang kwarta og dungag basig makadungag na sa inflation. Yes. As part of siguro mo normalize na. Giklaro sa kongresista nga gibalanse sa matag miyembro sa Kongreso ang ilang posisyon ug ang posisyon sa COMELEC kung ipadayon bang eleksyon kay saysay sa COMELEC ipatuman kini sa Disyembre 5 tuig 2022. Ug matod ni Ungab, ang kamatuoran mas dako ug magasto kung idayon kini kaysa Oktaba sa Disyembre 5 tuig 2023. Kay hangtod karong panahon na hinay paghapon ang lihok sa ekonomiya ug nagsigi pagbawi ang nagkadaiyang mga nasud tungod sa nitabong pandemya. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Gidakop sa mga personahe sa Philippine Coast Guard ang upat ka mga mananagat sa Island Garden City of Samal nga migamit og kompresor sa pagpangisda. Gidili ang kompresor og bisan unsang air pumping machine sa Samal Island subay sa ordinansa sa syudad. Ani ang report.
Tungod sa impormasyon nga nadawat sa Philippine Coast Guard Auxiliary 802 Squadron ubo sa Coastal Community Auxiliary Division mahitungod sa illegal nga pagpangisda sa Samal Island, naglusad dayon og seaborne patrol ang Coast Guard Substation Kaputian, Igacos aron mapakgang ang illegal nga aktibidad. O gagahapon, nadakpan nila ang upat ka mga crew sa pump boat na nalambigit sa pagpangisda gamit ang air compressor o air pumping machine aron makapamana og isda ilawom sa dagat. Subay sa City Ordinance number 2018-292 Series of 2018 sa Island Garden City of Samal, gidili ang compressor fishing sa isla. Hilabi na kay ang ubang mananagat nagagamit og compressor, ginaguba ang mga corals o ginagamitan og hilo ang pagkuha sa isda. Gikumpiskas taga Coast Guard ang pump boat, taas nga hose, makina nga mosupply og hangin o giturn over ngadto sa BFAR Igacos. Apil sa giturn over ang upat ka mga mananagat aron imbestigahan. Posibleng silutan ang mga dinakpan human makalapa sa ordinansa. Nagpasalamat ang Philippine Coast Guard sa mga nagpakabanang residente kay mihatag kanila og impormasyon may kalabutan sa illegal fishing sa Samal. Gisiguro sa taga Coast Guard nga magpadayon ng ilang operasyon batok illegal activities sa kadagatan aron mapitol ang tighimo niini. Ang operasyon gipangunahan ni Coast Guard PO2 J.K. Ryan Coveros sa Coast Guard Substation Kaputian, Igacos. At tangi! Shabu ug marijuana na signit sa drug buy-bust operation sa North Cotabato. O sa mga nature lover, abli na ang Eden Nature Park and Resort. Busa, arat na! Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Shabu ug marijuana na signate sa drug buy-bust operation sa mga otoridad sa lungsod sa Midsayap, Cotabato. Illegal drugs usap ang nakuha sa mga pulis sa Magpet, Cotabato sa usa ka lalaking target sa search warrant. Ani ang report ni Marvin Revilla. Sikop ang usa ka lalaki nga target sa pagpamaligya og illegal nga droga alauna 45 ni adtong Sabado dito sa Purok Waling-Waling, Barangay Poblasyon 2, Midsayap, Cotabato, atol sa gipahigayong drug buy-bust operation sa Midsayap PNP. Ang suspect gila sa kapulisan nga si Nash Natividad Kahal, 33 anyos, ulitawo, walay trabaho ug residente sa Barangay Bagwer, Libungan, Cotabato. Nakuha sa otoridad gikan sa suspect ang tulo ka sachet sa ginatuwang shabu, usa ka rolyo sa pinaugang marijuana nga motimbang og 2.5 gramos og gibanabanaang mobalor og 18,750 pesos og kwarta nga 1,000 pesos bill nga mark money nga gamit sa usa ka police asset sa maong drug operation. Nagtingkagol na karon sa selda sa Midsayap ang suspect samtang giandam na ang kasong paglapas sa Section 5 Article 2 sa Republic Act 9165 con Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Samtang niadtong Domingo alas 10 sa gabi, misaka ang kapulisan sa Barangay Timpuran sa lungsod sa Magpet North, Cotabato aron ipatuman ang search warrant batok sa usa ka suspect na nagagamit og nadiling droga. Naabtan sa mga pulis ang suspect sa ilang panimalay ug hubog pakini. Giila ni Chief of Police Police Major John Medel Kalinga ang suspect nga si Kerubin Romero Cusare Sr., 48 anyos, minyo ug residente sa Purok 1 sa nasampit nga lugar. Nakuha sa kapulisan sa panimalay niini ang usa ka cellophane nga dunay sulod nga suspitsadong illegal nga droga nga dunay gibugaton nga 5.75 grams ang gibana-banaang mo kantidad. Og nanghimakak ang asawa sa suspect sa nakuha nga ebidensya kay matud pa niini wala nagatulak og illegal nga droga ang iyang bana. Apan gibarugan sa kapulisan nga aduna sila'y nakuha ang ebidensya sa iyang bana, hinungdan nga ila kining gidala sa presento. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Alang sa mga nature lover, all-in-one na ninyong matagamtaman ang kahamugaway sa kinayahan, kauban, ang pamilya ug barkada dinhi sa Eden Nature Park and Resort. Sulit ang inyong pagbisita dinhi nga dili kamahayan nga inyo pang balik-balikan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Malingaw sa kanindot sa mga talan-awon nga iya sa kinaiyahan sulod sa Eden Nature Park and Resort sa Barangay Eden, Turil, Davao City ang mga turista nga usa sa mga iladong lugar at tuanan sa mga dumuduong. By the way, yung tour natin will take 45 minutes. Sakay sa shuttle tour, unang destinasyon ang Flower Garden. Dinhi makita ang kanindot sa lugar nga napuno og nagkadaiyang color og varieties sa bulak. Dunay rainbow tunnel nga attraction sab sa dapit. Dunay 5 minutos sa mga bisita nga munaog gikan sa shuttle aron magpa-picture sa Flower Garden nga pwedeng pang Instagram ug pang mayday sa Facebook. Dili gyud laayon ang mga manuroy sa lugar, sanglit makalingaw ang kanindot sa view samtang nagbiyahe sa padulngang mga destinasyon. Gikan sa Flower Garden, sunod nga destinasyon ang Tinubdan Cultural Village. Musugat sa mga bisita ang kabibo og sadya nga cultural dance presentation sa kultura Ideng. Suot ang ilang mga costumes, gipasundayag sa grupo ang tinubdan sa kultura ug tradisyon sa nagkadayang tribo sa Mindanao. Makita sab sa Cultural Village ang mga nagkadayang statwa nga misimbolo sa kaabunda sa kultura ug tradisyon sa matag tribo nga naa sa isla sa Mindanao. Human sa tinubdan, mubiyahe og 10 minutos una maabot ang Lolas Garden nga overlooking ang Davao Gulf ug Samal Island. Makita sab dinhi sa Lolas Garden ang iladong Mayumis Wishing Well. Busa perting lipaya sa bisita nga si Zosima Mendoza nga taga Quezon Province nga first time makalaag sa Eden Nature Park and Resort kuyog ang sakop sa iyang pamilya. It's a great experience, lalo na sa akin first timer dito sa Mindanao, sa Davao City. Maganda ang experience. Masarap ang pagkain, ang mga tao ay very hospitable, accommodating, at maganda.
Bisan pa man nga dili kini ang unang higayon alang kay Fora Mel Sabio nga taga Davao del Sur nga mosuroy sa Eden Nature Park and Resort apan ganahan gid siyang balik-balikan ang lugar. We are from the Provincial Planning and Development Office of the Province of Davao del Sur for our mid-year evaluation and team building activity. Personally, I've been here many times before. Yung ibang kasama ko po, yung staff namin sa office, merong first-timers pa dito. So, every time na pupunta ako dito, it's a very different experience from the previous one. But generally, maganda po. Kaya pinipili po namin itong Eden Nature's Park every time na mayroon kaming activity. Gawas sa Flower Garden, Tinubdan Cultural Village ug Lolas Garden, malingaw sab ang mga bisita nga mamingwit dinhi sa fishing village. Makalingaw sab ang lugar kay bisan anaa sa bukid, pwedeng mamasul og tilapia ug pantat. Ug alang sa mahiligon og sky adventures, duna say sky rider, sky cycle ug sky wheel. Sama na lang sa magkopol nga taga Cotabato nga midayog gyud sa Eden kuyog ang ilang pamilya. First time man og dunay sagol nga kakulba, gisuwayan gihapon nilang Jessrel Liana ug Cybert Joseph ang sky swing. Ganda pero sobrang makatakot. Sobra. Para makasuka na, hindi ko maintindihan. Lalo na pag nahulog ka na. Lalo na pag nasa taas. Opo, Yes first po. time po. It's nice naman po kasi maraming activities. So, good siya for family bondings kasi maraming recreational activities and mga pwedeng for Instagram. Gawas ni ini, pwede sab mag horseback riding ang mga bata. Ug kung gutumon, dunay gitanyag nga pagkaon nga eat all you can ang Vista Restaurant. Din pwedeng makaon ang all-time Filipino favorite sama sa pork belly, beef caldereta, tuna sisig, grilled tuna ug chicken inasal. Duna say dessert ug pasta station. Atraksyon sab sulod sa Vista Restaurant ang mga obra maestra sa giilang Davao's Fashion Czar nga si Kanhi Alfonso Boy Ginoo nga ilado sab nga fashion designer sa Pilipinas din sagad sa iyang mga disenyo nagpakita sa kaabunda sa kultura sa Mindanao. Sumala ni Jeline Galagar, ang marketing manager. Nibalik na gyud og kalagsik ang Eden Nature Park and Resort human ang kapindua ka tuig tungod sa pandemya. Wala say limitasyon sa mga bisita nga gustong manuroy sa Eden. Actually, we are very thankful that the foot traffic here in Eden Nature Park and Resort is increasing na siya. So from the post-pandemic, nibalik na kakusog ang Eden. Ug ang mga tao, they are very, very excited to go out and experience the outside world or the outdoors. Here in Eden naman, wala kaming restrictions on guests coming in the resort. So we are on the alert level 1, so everybody is welcome just to observe the protocols din, the COVID protocols. Okay, Eden Nature Park and Resort is a ecotourism destination. So you will experience here the nature. If you want to go sightseeing or have a staycation, adventure, we also have the sky adventure rides. And then our culinary delights, which we highlight during this Kadayawan Festival, yung mga food namin, and of course the farm to table na ino-offer dito sa restaurant. And of course, in promotion with the arts and culture of the Mindanao, we are opening again the Tinubdan Cultural Village where we host yung mga statues or the 11 tribes of Davao. Naglaom si Jeline nga mudag sang pagyud ang mga bisita sa Eden Nature Park and Resort hilabi na nga isaulog sa Davao City ang balik face-to-face nga ika-37th Kadayawan Festival karong bulana. Sanglit highlights sab sa Eden ang pagpasundayag sa culture and arts gawas sa kanindot sa kinaiyahan nga makita dinhi. Abli ang Eden Nature Park and Resort gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon matag adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gipang rescue sa Philippine Coast Guard sa Zamboanga Station sa pagpanguna ni Christopher Domingo ang 42 ka mga turista. Lakip na ang usa ka bulan nga bata nga stranded ug kapin duha ka oras sa Santa Cruz Island tungod sa kakusog sa bundak sa ulan kagahapon Agosto 7. Mismo ang City Tourism Officer nga si Sarita Sebastian ang nanawag sa PCG Zamboanga Station aron marespondihan ang mga stranded nga dumuduong sa isla. Subay sa report, ang pagbundak sa kusog nga ulan
ulan ang hinungdan nga naglisod og tabok ang tourist boat gikan sa Santa Cruz Island padulong sa Paseo del Mar. Giasikaso una sa mga trabahante sa Santa Cruz Island ang mga natanggong nga mga bisita samtang naghuwat pag-abot sa rescue team. Malampuson hinung na rescue ang mga bisita og nadala sa ilang destinasyon. Abli na ang tribal village sa Magsaysay Park, Davao City ug mismong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang guest niini nga kabahin sa selebrasyon sa ika-37 nga Kadayawan Festival. 11 ka mga tribo na nagpuyo sa Davao City ang girepresenta sa tribal village. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Opisyal nang giablihan ug balik sa publiko ang tribal village sulod sa Ramon Magsaysay Park, Davao City niadtong Biyernes sa hapon, Agosto 5 human ang kapindua ka tuig tungod sa pandemya. Mainiton nga gidawat sa 11 ka mga tribal leaders kun mga deputy mayors si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ato sa pagtambong niini sa opening nga kabahin sa tinuig nga selebrasyon sa Kadayawan Festival. Nakigduyog si Mayor Duterte sa 11 ka mga tribo nga nanimuyo sa syudad sa pagpasundayag silang kultura ug tradisyon. Usa nga gibisita o gisulod sa mayor ang tribal house aron personal nga makita ang kanindot sa gipasigarbong gamit, produkto ug memorabilia sa matag tribo. Suot ang ilang mga nindot ug colorful nga mga traditional costumes ug accessories, gidalit ug ipakita sab sa matag tribo ang ilang tagsa-tagsa ka mga tradisyonal nga sayaw. Makita nga hugyaw ug nalipay pag-ayo ang tanan. Hulyo 19 dihang gisugdan ang renovation sa mga tribal house sa 11 ka mga tribo. Tumong niini nga mahatag ang importansya sa 11 ka mga tribo sa Davao City. Mismo ang Davao City LGU ang migahin og pondo alang sa renovation sa balay sa matag tribo aron mabalik ang kaanyag ug kanindot niini. Gilauman ang pagdagsang sa mga dumuduong sa lugar. Hilabi na nga plastado ug nakahanay na ang mga ipahigayong aktibidad sa syudad subay sa pagsaulog sa ika-37th Kadayawan Festival karong bulan sa Agosto. Kahinumduman nga pinaagi sa Executive Order No. 21 Series of 2022 sa Davao City LGU, gitugutan na ang balik face-to-face nga pagsaulog sa Kadayawan Festival karong tuiga. Kinisubay sa gipagawas nga anunsyo sa Kadayawan sa Davao official Facebook page niadtong bulan sa Hunyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!